Igsoon ang tao nga wala kaniya ang Dios. Wala siya nagkinabuhi nga adunay Dios sa matag adlaw. Dili gayud mutunhay ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Wala gayud siya maayo nga kinabuhi. Ug dili gid niya maangkon ang tinuod nga kinabuhi. Apan ang tao igsoon nga migamot diha sa Ginoo, ang tao igsoon nga sa kanunay nagbuhat sa kabubuton sa Dios, ang tao igsoon nga sa kanunay nagtinarong sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan og nagkinabuhi siya nga adunay Dios sa matag adlaw, dili gayud kini siya matarog. Bisan unsa pa ang moabot sa iyang kinabuhi igsoon, kana nga tawo dili gid siya matarog. Tungod kay anaa man ang Dios kaniya, anaa man ang Dios nagapanalangin kaniya, anaa man ang Dios naghatag kaniya og maayo nga kinabuhi, maayo nga kusog, maayo nga panghunahuna nga sa matag adlaw iyang magamit. Dili gayud kini siya matandog igsoon, dili gayud kini matarog nga tawo. Tungod kay anaa man ang Dios naghari kaniya. Panultihon 12 versikulo 3. Tao dili mutunhay pinaagi sa pagkadautan. Apan ang migamot diha sa pagkamatarong dili gayud matarog. Mao na igsoon magtinarong gayud kita sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Magkinabuhi gayud kita nga adunay Dios ug dili gayud nato abusaran ang atong kinabuhi. Atong paharion ang pagkamatarong tud kay mao kana ang kabubuton sa Ginoo. Atong tibanan igsoon nga dili mutunhay ang tao nga sa kanunay nagbuhat og dautan. Nga sa kanunay wala kaniya ang Dios, wala niya gipahari ang Dios sa iyang kinabuhi. Dili gayud kana mutunhay nga tao igsoon. Apan ang tao nga adunay Dios, maangkon niya ang tinuod nga kinabuhi ug maangkon niya ang tinuod nga kalipay ug kalinaw sa pagkinabuhi sa matag adlaw. Amen. God bless sa tanan.